everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas. Sa makaunalan niya na mo! Ay, pastilan, Toro. Kung dili mo magkahusay, kung dili usa ang mamatay ninyo, kamugyong duha ang iluyong slubnganan. Matod mo, pinangga ni mo si JR. Musugot kang ihaw na mo siya. Pagsulti! Pagsulti! Kay, ang imurang desisyon nga kong gihuwat. Saman, Turo? Sir? Anugon ang imong anak. Anugon si GR kay talagsaon ang iyang kaisog o kasalbahis. Usa pa kayo problema ninyo, ha? Ang akong bahin, sir. Nawa, ikawat. Huwag siya mo'y akong ginudahan. Nakasiguro kang siya nagkawat. Way laing kawatan dari sa amo, sir. Siya lang ug ako. Karon, unsa may desisyon nimo? Unsay desisyon nimo? Ayaw sag uli sa inyo, Aroy. Napa mga pulis. Ahak, nagpalaban ang buang sa buang po mga pulis, Cardo. Maadto na ko, Ar. Unya, Ang imong gingong suhol. suhol? GR, uy. Oh. Oh. Uy. Usa ka libo. Salamat kay Ra. Apir. Ulo-ulo. Lago na? Wala na mausong apir-apir dia. Karaan na kayo na. Di, uy. Kariot. Oh, buruan. Pahibawa ko na yung diri ha. Ugwa ng mga pulis. Labi na ko makita ni Mostoro. Ha? Pahibawa ko ha? Okay. Alis ako. Kung ako'y imong kuha aguna-una, laylo una, ayaw sa din ipagpundos inyo. Sayang kayo ang pangwarta na tong madiskuhido ka. Unya sa anak pagyod nimo. Wag yung kay dungog, anak. O niya. Asa mo ko? Ha? Ako na'y bahala nimo. Saman. Salamat! Salamat, sir! Paturo. Pa, si Mama tuwa sa ospital. O niya. Unsay unya? Pananginhal ang tagkwarta pa. Giatake si Mama tungod sa pag-away ninyo ni JR. Wag niyo ko'y kwarta, Chinchin. Yurot og kawat, ti JR. Pangita mo'g asa mo'g kwarta. May pa maghugas mo'g bibiron. Hala na mo! Pa! Ilalag ka sininag karsuni sa kong dadon. Kung gikan din mudiritso ko sa hideout. Kung dali ko. Kaya basig mo balik to dinhing animal kong anak. Pa! Uy. Sige na, pa! Baya ni mo! Pagkabangag sa ilong ni mo. Banuhay man ka, Sinchin. Pabi niya ko si JR. Ha? Kalit man lang kagsod. Paot ang buot na ginahanglan tagkwarta dito sa ospital. Maluoy kang Mama pasing pa. Ay! Pida! Be, ayaw ko distribo ha, be. Kinagdali ko! Nagdali ko! Ahak, uy. Ahak yan eh. Huwag din bisog mayabas lang ang tayo ni Daruhanda. Gutom na kayo. May pagpapalit ko pagkaon ni Cardura. Murag may tao. Ar, ako ni.
Si Cardo. Guards! Wa na mga pulis sa inyo. Sigurado ka? Oo, sigurado ko. Unya, si Chinchi na lang to. Si Papa nimo. Si Papa nimo turo ang tuwa dito. Sa... Naasturo? May kiwa ng mga pulis. Sige, daka na Cardo. Musunod ako nimo. Why, suhol? Suhol? Oh, good. Parehas ganiya ba? Day, kaol yung biskwit to sa amoy. Kung mapatay na kusturo. Oh, unsa? Katabang kugos mga animal, Colonel Martel. Nagunay. Mao lagi, Congressman. Oh, kuningon ana ka isog ug kakursonada kanang ginganlag JR. Magamit na nato siya sa laing pundok sa Operation Tuli. Aw, magamit gyud, Congressman. Grabe gyud ang kurso. Pero mao lagi, dili katimbang-timbang og angay bang magpadas ka suko o dili. Mao po problema sa amahan nga si Toro. Aw, asa pa maday maliwat, di sa nagligwat. Mao gyud, Congressman. Mao din ang tawanan, Congressman, ang naka-recover sa cellphone sa imong anak. Oh, mao ba? Congressman. Pero, time pa. Unya na ta maghisgot ang matawanan. Ang mahinungdanon, ang laing operation. Unsa nalakaw nila? Nagpaabot pa ko silang tawag, Congressman. Mutawag na ko ni Mugod sa resulta sa ilang operasyon tuli dito sa Pikas Lungsod. Okay. Unsa? Buwese, Torgo. Nagdangag di ay mo? Sige. Magpada kong suporta ninyo. Manawag ko sa hipi diha. Okay. Bye. Pah! Naditikan ang tulis o sa kamol dito sa Pikas Lungsod. Kinalang matawagan na yun akong hipi dito. Hello? Hello, bro? Yes, si Colonel Martel kini. Kinsa man sa imong mga sakop diha. Nga miharang sa operasyon tuli nato diha sa Usakamol. Unsang station ang nangilabot? Porbida. Kinahanglang aksyonan ng kinini mo, bro. Kuyaw, mabulilyaso, tayo ni. Aksyonin na yun, bro, kung kinsang mga sakupan nimo ang nagpapapil. Talangko! Kisa ba ka ng mga pulisan ng hilabot? Pamatya na ninyo, Colonel Martel! Ay, gikasulti na nako ang hipi dito, Congressman. Sinay bahala dito. Bago pa lang sab kami nagkasulti over the phone sa atong labaw dito sa kauluhan. Kung naay mga panghitabo nga ingon ini, kinahanglang mo intervene ang grupo for everybody's safety. Para luwas ang tanan sa grupo ug dili mga bulyaso. Ang last option mo i-apply ang pag-unay og masaker sa grupo. Congressman! Ipaabot kini sa hepe dito, Colonel Martel. Tawag na yun. Mga basa na naman itong mga tawara. Balik po, namimiss ko! Bakit iniwan mo ako? Ay, naku po! Ay, ginugutom ka na, Davy Milen? Ay, naluto na po ang giluto ko kaganiha. Pwede nang kainin ng lahat. Wapa ko gutom, Mati Mandat. Si Daddy? Ay, naamon to sa kanyang kwarto, Day. Mananawag Unya, pimasok sa iyang kwarto. Ikaw guilty, Mandat. Mahimot man tao sahay anang imong wa malutong Tagalog. Ay, sige lang, wala maluluto, Day. Basta hindi nahihilaw ang pagkain natin. Ay, Day, adoon ako si Sir Rodolfo. Ako na. Excuse na, te. Excuse food. Gwapa, hagit ato akong inay Vimilino, ay. Pero, wak man gid ko'y narinig na may uyab siya. Bakit kayo? Usay sulti sa hepe dito, Colonel Martel.
Tuwa na yung mga sakop niya ang ipa-intercept sa atong mga tao, Congressman. Magpaabot na lang ta silang tawag kung unsa resulta silang lakaw. Colonel, dakong problema kung madakpan sa dili ato ang atong mga tao. Magkamumho kayod o ang hipi dito. Full force to sila, Congressman. Bahala ng hipi dito kung sao niya pagdiskarte. Kinahanglan makuhaan na niyo ang kwarta nga ilang gitulis. Colonel, huwag ibiling buhay nila. Mahitabo na ang mahitabo. Okay, Congressman. Daddy Rodolfo? Vermilin? What's wrong, Doc? What happened? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.